15 ka magbanay ang apektado kung asa unom ka balay ang naguba sa pagbaha sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Samtang nahilis na ang low pressure area nga nagpaulan kagahapon sa Mindanao. Ani ang report. Ana sa unom ka balay ang naguba sa Barangay Masyag sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat tungod sa grabing pag-ulan. Gani na nga liki na ang gitukuran niini. Nagka-landslide sab sa pipila ka mga sityo ug purok. Sumala sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, ana-ana sa 15 ka magbanay ang apektado. As of now, sir, nasa 50 na po tayo na pamilya na apektado. 6 yung nakakuha na, sir. Backquit na, sir. Linisan na nila yung kanilang mga bahay, sir. 5 ka sityo ang apektado sa pagbaha kung asa tulo niini nga mao ang Kawayan, Kalasagan ug Haniway ang dili maagian og dagkong sakyanan human naguba ang culvert. Gipaabot na sa BDRRMC sa Mines and Geosciences Bureau Region 12 ang sitwasyon sa ilang barangay aron masuta. Kini epekto sa low pressure area ug intertropical convergence zone sa Mindanao kagahapon. Hinuon sumala sa pag-asa, nahilis na ang LPA ug ITCZ. Easterlies ug localized thunderstorms ang makaapekto sa daghang lugar sa nasud, lakip sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dakong bahin gihapon sa Mindanao ang ulanon sama sa Sulu Archipelago, Northern Mindanao, Caraga, Davao, Barm ug Soc-Sargen. Dunay kusog ng mga pag-ulan nga posibleng magresulta sa pagbaha o landslide, busa mahimong alerto gihapon mga kapuso. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.